Hey guys, good day to lubas, no? Karon is uh, April April 28, 2024, no? Ako karon maghatag na po niyo og horoscope or kapalaran, guys. Okay, sa dili pa nato ipadayon ang inyong horoscope or kapalaran, mag-ampo sa ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And Father, the Son, the Holy Spirit, God. Amen. Okay, guys. Atong ipadayon na ang inyong horoscope or kapalaran. Anyong horoscope, guys, up to 30 ni April 30, no? So, murag na late ko, guys. Mga hapon na manggutron, no? Pero ang inyong horoscope or kapalaran 3 days ni karong adlaw Sunday up to Tuesday, no? Up to April 30, 2024, guys. So, dili ta maglangan atong ipadayon sa inyong horoscope or kapalaran, guys. Ang nataw sa January na siya pag-alagad karong adlaw o kini iyang ipadayon gayon. Ang ikaduhang adlaw daghan siyang mga plano sa kinabuhi ug kini iyang itukma alang sa kaayuhan. Ang ikasunod na adlaw sa 30 kinahanglan siya magpalandong kung say angay buhaton matagaron unya sa iyang mga transaksyon o kinahanglan usab siya magamping siyang sa iyang health. Kinahanglan dili magpasagad, dili bawal ra ba ang initron, sobra ka init busa, kinahanglan dili siya magpainit alang sa iyang good health. Then February, ang February dunay pag-alagad karong adlaw. Nasaksihan niya ang tanan sa pag-asenso o pamalandong usab sa mga pangandam. O kini ikahimot yun ni kayo nga karon nga week dunay mamit niyang tao nga makapahimot sa iyang kinabuhi. Then March kalipay nga sugod iyang gibati karon malipayon siya mahimutanon siya karong adlaw tungod sa mga pag-alagad. Excuse me, guys. Aduna po'y pag-alagad niya karon og kini ipadayon niya alang sa kalambuan sa pamilya o sa mga kasuod sa kinabuhi. Then ang April do na po'y pag-alagad karon nindot og maayo og malambon siya karong adlaw. Malipayon siya mahimutanon sa iyang paglambo og sa iyang kahimot nakapakpak siya sa tubong kalipay. O karon nga week kinahanglan siya magambing siyang health kaduna siya gibati sa likod og hanugitin og dapat ipaayo gyud kini alang sa iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Then ang May aduna po'y pangandam karon og kinahanglan usab siya mulambo alang sa umaabot. Karon nga Monday do na siya plano sa pagtransact og unsay mga transaksyon niya og ipadayon ni kay aron mulambo og muswag ang imo kinabuhi. Then ang June malipayon siya sa iyang kinabuhi karon tungod sa iyang kadaogan og mahimut-anon og malipayon siya sa iyang paglambo og pag-uswag sa iyang kinabuhi. Karon nga week kinahanglan siya magamping sa iyang likod, dili pa singtan kay dili maayo nga singot tungod kay dunay mga ubo sipon o uban pa nga moabot. Kinahanglan dili gyud masingtan imong likod tanan nga part sa lawas, so bawal ang singot. Then ang July kalit siya nga nahisag mo yung kung sa iyang mga buhaton apan kinahanglan siya nga mamalandong usab sa miagi og sa umabot tungod kay kung walay pag-alagad wala po'y paglambo. Maong kinahanglan mag-alagad siya sa matarong ug maayo nga pangalagad. Kinahanglan mo siya maglikay sa sobrang init sa adlaw kay mo na makadaot sa ang health sa mga kaning kana bitaw magkarat yang tunlan og dili maayo nga sobrang init, sobra pong bugnaw, dili maayo na kinahanglan i-control, no? Ang August kalit siya nga nalipay karon ngano tungod kay dunay mga balita nga nindot kaayo og siya
nahimot kayo og malipayon siya tungod sa iyang pag-uswag. Then September aduna po'y pag-alagad karon. Alang kaniya adunay pangandam og alang sa uban niyang mga higala kinahanglan siya nga magmalambon alang sa kaaswagan og bawal jud ang pag-inom og mga hard liquor kay dili maayo sa iyang health. No, dili maayo sa imong health ang pag-inom-inom og liquor mao nga i-control alang sa imong kalambuan og kahimuot sa kinabuhi. October do na po'y pag-alagad karon, nindot ang iyang pangandam sa kanya kinabuhi, malipayon siyang mahimutanon tungod kay siya gahimo og maayo og matarong. Then November kalit siya nga nahimot sa kayang nasaksihan og kalipay nga walay sukod iyang gibati karon. Ang January puhon do na siya plano sa pag-uswag. January 2025 ang imong kalipay mo na ang pangandaman nimo. November nga nataw sa November ang pangandaman nimo ang January 2025, no? 2024 pa maron pila ra go January. Ngano nay kahimot nimo nga makalakso ka sa tuwang kalipay November. O kini magpasalamat ka ni Lord sa imong mga panganoy pagampo nga ikaw gitugahan sa mga maayong saman plano sa kinabuhi og maayong swerte nga maabot nimo nga wala nimo palandonga, no? Congrats. Then ang December no na po'y plano nga dapat mo uswag siya. Kalit siyang nahimot og nalipay karong adlaw tungod sa mga balita. Og kun may mo ayaw palabihig gana imong mga suod sa kinabuhi, no? Ay palabihag gara o gana sama sa imong hinigugma, ay palabihig kay mo gara og kini magsalig nimo og mahimo na noong kang magsiging support nila hangtod sa tibok nilang kinabuhi, no? Kinsa ka nang may hinigugma sa December ay palabihi kay ikaw ray lukuhon ana sa kalit kung imong palabihan. Mana control December control og unsa man ni nga mga plano sa imong kinabuhi nga imong palamian ng kinsa ba na imong hinigugma or at ibat pa ayaw palabi kinahanglang control December aron dili ka himuong chulukoy anang imong gipalabihan og mahal og pagpangga kay mangilad ra na ay pagtuo sa ilang mga sulti. Bot na December busa dili ka magpalabi og suod ngano ikaw ray giloko na nila. Mao nga kinahanglan magampo itugyan ang tanan ni Lord alang sa kalambuan og alang sa kahusay sa kinabuhi. Okay? Og ako si Nini Gargar moingon goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Mga nagbuhay po. Mua.